Samod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, may buntag kanaton tanan. Kumusta kamong tanan og welcome sa atong pagpanag-uban sa atong tulumanon atong pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw. Lain na sab nga gayon sa tuwa nga pagpadayon, sa tuwa nga pagpanikay-sikay og pagpagigbisog. Straight to the point. Iya sa ngalan sa regular anchor sa karong buntaga mga sukin digpaminaw, si Attorney Rufil Fernandez Baniok. Ako inyong kasamtangan nga makauban gihapon kasamang radyoman Benji Tanghian. Straight to the point. Kita mo'y mag-uban-uban ron mga sukin digpaminaw ha kay kanang naang hapit na to. Ayag kabalaka hapit na gyud to balik sa Attorney Rufil ha. Asa mo na nga antos-antosa lang usa ako ninyo, agwanta-agwantaha lang usa ako ninyo mga kasama inimpila ka kasimana nga tuwa nga panag-uban. So importante kaayo nga ato ang mga kaigsuunan diha nga naara mo diha o niya kay balota nga gimingaw na kaayo mo. Apan sige lang kay nagbalik ni Attorney Rufil daw matambalan gid ang kamingaw ninyo ha. Anya naguna karon sa tuang nga mga tukiunon adiri sa tuang nga pagpakig-uban mga kasama tungod kay di ana ang LTO Central Visayas nangayo kini karon og pasaylo sa nag-viral nga video sa kontrobersyal nga agipatuman nga law enforcement na operation sa lungsod sa Panglao, lalawigan sa Bohol. Straight to the point. Ito ning hatagag pagtagad mga sukin digpaminaw kay sus. Grabe ang pagbatikos karon mga sukin digpaminaw sa mga personahe sa LTO, sa mga netizen, mga kasama hitabo dito sa Bohol. Pero mauna nga atoa nga kun mahimo atoa sa nga kuhaan og side sad ang atoa nga mga kaning personahe diha sa LTO, ilabi na kadto gyud nga katong nga mga tawhana nga naa sa video, katong nga naa sa video makasama nga nagakuan ang netizen oy kanaunsa ba nga dunad ay kutsilyo ang katunto ang motorista unya gikuha sa kanang naa nga kani sa mga LTO, sakop sa mga LTO o niya gikuan man to kana bitong kanang murag gisampulungan siya nga kanang naa nga kamot kanang iyang bukton ang liog og gipatumba dito sa motor nga daw murag ni action og hansak sa kutsilyo. May pagtuo ato baboy. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukin digpaminaw kay di naman ipagawas nagpamahayag ang LTO nangayo sila og suri nangayo na og pasaylo ang LTO Central Visayas mga kasama o niya matod pa nga ilahan ng gisuspenso ang tanan nga mga law enforcement operation dito sa Bohol. Gipull out na matod pa ang mga personalidad usab sa LTO dito sa Bohol. Pero ang pangutana sa netizen unsa may action nga himuon sa LTO? Dili ba isuspenso kadtong mga na-involved nga mga LTO personnel? Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukin digpaminaw kay gisuspenso ang ilahalang operasyon. Pero ang mga tao nga na-involved matod pa nga wa man gisuspenso. Pero kana pangutana na sa katawhan. Ato lang sutaon karon no kun karon taud-taod unya mga sukin digpaminaw ato ang mahatagan og pagtagad kay ato naman tay number ni Director Galario unya kay balota murag dili man ni konsentidor ning mao nga direktor. So mauna nga kay nanawagan ang gobernador sa Bohol dayon. So subay sa panawagas Bohol usab mga kasama nga ikuan ning inyuha nga mga tao kay naunsa ba nga pangabuso man kaabusador ba ni ini nga mao nga personalidad. Apan ato nang sutaon karon unsa gyoy hinungdan. Ang unsa gyoy sinugdanan sa ilaha mga sukin digpaminaw nga kanan ang komosyon dito nga niabot man sa punto nga ingon sa kanan ni hana na og luba ang katuntuan nga LTO niadto nga ilaha katuntuan nga motorista. Unya kadto nga mao nga motorista di ay usab mga sukin digpaminaw igsuon kadto sa Vice Mayor kanhi Vice Mayor diha sa Panglao so naunsa ba nga intawon nga kanang naa nga to ni hatagag pagtagad kay murag wa pa gani ta wa patay update gani ato kasamang RV tuntuan nga mga LTO sad nga unsa man to na nampalong ba to dito sa Midilien katuntuan nga LTO personnel unsa may update ato Sir Galerio?
ngano mang wala man mahatagig leksyon. Wa makaamgo ang kaning ni ang mga pipila ka mga LTO personnel sa gibuhat nila dito sa Midilien kung nakahinomdo mo. Karon to ni hatagag pagtagad kay wa para batak pamahaw na. Pero mauna nga ato ang paminawon ang side sa ato ang mga kaning ni ang mga LTO nga mga kato nga mga personnel mga kasama ug ngano sa man tong hitabo unsa man tong hitabo nga kanang na ang giingon ato Manila kato basig do na gyud tingali bugat kayo nga rason sa ato ang mga taga LTO pero mo na nga kanang maminaw mi sa side sa LTO unya kadto sang tuang motorista kay kanang na ang unsa may kuan ani kanang na ang kay do na may mga video dito nakakuha may gani kay dunay video so may gani kay dunay mga video nga nanggawa sa mga kasama so at least makita nato di man nato na dili nato matabunan ang kamatuoran kung dunay video mga kasama nga makuha sa mga netizen sa mga nagpakabana sad at niingon mga taga Bulanon pabalika to sila diri be. Kay nagdahom ba ko og kaning ni ang kuan ba pero kato dili lang sa tamo kuan og unsay nahitabo gyud ato pero mas maayo nga motingog katunto ang mga kaning ni ang mga personalidad kay naa man nila mga naong mga dagko ra ban tawo kasamangki kining ni ang kuan sa LTO pero sige lang ato lang kun mahimo og motingog sila dinhi maka-explicar sila at least makadungog tas ilang side kung nganong nahitabo to. Unya kanang na ang kadaghan Manila ilabang gitabangan to. May gani kay pananglitan og ibutang talang og naa to sa hilit-hilit nga dapit. O kanang naa nga dito to sa ubagha kanang ngit-ngit to. Unsa kahay buhaton aton taga LTO kun wa pay mga tawo nga nagtan-aw. Straight to the point. So ato nang hatagag pagtagad kinsa man unsa man hubog ba to? Hubog ba to nga motorista kay do na may confrontation. Sa wa pa to nahitabo. So unsa man to hubog ba? Nya unsa man nasakitan sila sa pulong? Pananglitag masakitan sila kung sa ingon ato day buhaton kinsa may hubog kaha ato ang motorista o ang personnel sa LTO kana pangutana lang. So mauna nga kinahanglan tagtubag ani kinahanglan tagtubag ani mga kasama so maayo gani kay ang LTO ni kuana nga nangayo nagpasaylo pero kumusta kaha ang direktor sa LTO nangayog pasaylo pinaagi sa iyang giluwatan nga statement na nangay nagpasaylo nga mo nimo na kuan sila unya kanang naa nga mo na gisuspenso ang ilang operasyon dito gi-withdraw ang ilang mga tao gi-pull out ang mga tao ang pangutana ani mangayo ba kag pasaylo kadto nga mga personnel nga na-involve ato ning hatagag pagtagad kay kanang naa nga dili maayo usab oy nga kanang naa nga naakas gobyerno nya abusado ba dili maayo nang mga busar mo lagi na kanang LTO ikaduha naman ikaduha na ni katosang sa Midilien nakahinomdom atong sa Midilien nga dunay vlogger nga ga-vlog dito nga unsa man to ihabat tong gisambalong kasamangki sa katong LTO officer unsa man tong kuana taga diri ra ba to sa kalunasan tonto ang mao nga kanang naang LTO personnel unya wa paghihapon sila maleksyon wa paghihapon sila maleksyon sige lang muna nga kinahanglan nga kanang naa nga maminaw mi sa inyohang side kay maminaw mi sa inyohang side kay kuan man di ay nagadahom ko og kanang naa nga expert ra mo sa kuan sa mga lisensya violation sa LTO may man day mo mokupot sa kutsilyo may man day mo muluba og baboy. Pero may gani kay wala gidayon gihanaan ra kun na gihanaan ra kabantay ka ng baboy kasama kisa dispira sa kanang pista o baka likod-likod sa kasal mga naminaw nito radio ron nakabantay mo nga kanang naa nga ang baboy imuhan ang isalay diha sa kana bang landahan nga imong gibutang o baka sa lamisa baka kay imong dunggabon ang kanang naa nga liog sa baboy para mo agas ang dugo ingon ana gyud porma gihanaan pag kuan may video di man na malalis di man na malalis pero mauna ang may langgani kay wala gidayon may langgani kay wala gidayon pero gihanaan pero dili may ikaw pa naglitag ikaw may minanahanaan ka moy lugpad Espiritu Santo nimo noy.
So nakadaig ta sa kanang naa nga LTO nga mopatuman sa kanang nahugot mopatuman sa lagda sa trapiko. Kung dunay mga violation, nandi kinahanglan gyud nga dili na itolerate ng naang mga tao nga nakahimo og violation. Pero katong ingon atong pagka hitabua ba katoy ato nga hitabua murag kuan man sad kanang murag dili sad maayo ha murag dili sad maayo so mo nga mapakgang ni ingon ani oy nga mga abusador nga mga kanang naa nga mga personnel pero kana maminaw pa ta silang side kung anong nahitabo to unsa man gyud unsa may nakapatrigger sa mga personnel sa LTO nganong ila man tong nahimo. Straight to the point. Ato nang hatagag pagtagad ron mga sukindig paminaw ha. Iwason ta nagisgot karon diri sa itong pagpakiguban sa tuang nga tulumanon atong pagkulo kabildo. Straight to the point. Sir, buutan man na amo ang former Vice Mayor sa Valenzuela City, Bukidnon, si LTO Director Glenn Aboy Galario. So buutan bitaw ni si Director Galario. Apan mo lagi na nga di man nato makuansad, di man nato masimba ang hunahuna sa o kanang nang kasing-kasing sa uban niya mga membro. Kay kanang na ang buutan man ninyang sa ato pa kaning ni ang mga personnel nga nakasala dito sa Bohol, wa di ay ni mosunod sa ilahang direktor ha. So mauna ang kuan sad ang atuang nga mga kuan karon ang atuang nga mga kaigsuunan nato diha o daghaman nagkuan ri ang personnel sa LTO maoy hubog tingaling matod pa ni Jillian Cubrado ha. So mauna ang kana karon taud-taud atuan ang kuanon hatagan ta nagpagtagad kay kuhaan nato ang pero ang LTO dian naman sila kanang naa nga statement usab dali may kinakapagawas gahapon si Director Glenn Galario kay mo lagi nga lagot sa kayong gobernador dito sa Bohol oy naglagot ang gobernador sa Bohol nga motoy nahitabo usab kay grabe sa to nga kuan bitaw grabe sa to panghitabo usad makasama ha standby na si Idol Tweety. Okay. Okay, onya kanang naa nga di may ilang statement din Onya di ay ilahang statement usab karon sa LTO. Onya gahapon pinitsahan ni kagahapong adlaw karon unya na lang nato ipakita. Karon taud-taud sad makasama ang kaning ni ang mga mga video ato pero ang uban nakakita naman ang uban. Nakita naman ang uban kadto nga dunay mga Facebook, kadto mga dunay internet nakasagaran na ron doon na may mga cellphone doon na mga cellphone ilabi na kadtong atuang nga mga kaigsuunan gani nga kadtong ato makaigsuunan nga mga pobre-pobre doon na may cellphone kasamangki kay pagdawat nila tupad, pagdawat nila sa AX og sa akap kapalit ndag cellphone so muna doon na gi-cellphone niya ga-viral na magmayo gi-post diris DYHP ang katupang hitabo gi-post sa kuang page sa kasamang Benzi Olpos tanghiyan muna nakatap na pero ato ang analisaron karon nya ato asa nga agpatagpaton kaning ni ang mao nga mga hisgutanan mga sukindig maminaw pero sige ato lang sang kuno atong basahon kaning ni ang statement ni Director Galario sa LTO 7 karon lang human lamang si pila ka mga minungdanong kapihon standby lang sa. Now, karon ato asa nga balikan ning nang isyu sa LTO kay dadaghan nag-atang sad ani. So, karon ni pagawas na makasama og naka na pa may katong statement ba atong basahon lang nga kaning statement ni Director Galario sa LTO 7 mga kasama kay paspas kay siya nga naka pagawas og statement diha nga nanawaga na ang kanang naang gobernador sa Bohol usab mga sukindig paminaw nga kanang naang nga naunsa ba ning mga tao i-pull out ni sila direktor diri sa Bohol nga unsa man ninyo mga tao diri sa LTO nga abusado magkaayo matod pa sa Facebook post sa gobernador sa Bohol mga kasama nga si Aris Amintado ato ning hatagag pagtagad ron kay matod pa sa diri press statement LTO 7 response to incident in Panglao, Bohol. So mo na ang LTO 7 kuno nitubag na sa insidente dito nahitabo sa Panglao, Bohol dayong February 28, 2025. Sang
intro sa iyahang kanang naang statement sa LTO. The Land Transportation Office kun LTO Region 7 would like to address the incident that occurred during a law enforcement operation in Panglao, Bohol, which has recently gained attention on social media. Straight to the point. So ang LTO 7 na matod pa nga ilahan na mga sukin tigpaminaw nga tubag kining niang maong insidente nga nahitabo atol sa pagpahigayon og operasyon sa ilaha nga mga law enforcers dito sa Panglao, Bohol. Diin matod pa nga which has recently gained attention. Diin nakapakugang or ukay mga sukin tigpaminaw sa katauhan diha sa social media. Straight to the point. Mao ba ang kuan? Kamo nilay sabot-sabot sa ginagmay. Oy, kay so ato ipadayon. Matod pa nga first and foremost, LTO 7 regrets the distressing nature of the incident and apologizes for any concern it may have caused to the public. Una sa tanan, unang nagpadalag love letter for it. Antay ka sa una kasama RB katong tuang wa pay cellphone, nag-eskwela mi sa una may cellphone kasama gisulat-sulat pa man gyud to. Unya kanang nandi mo gina mawala nga first and foremost, na ang love notes love letter ana una sa tanan before you open this letter please smile. Still butangan pa nimo dito smile before you open, Una-una ako aning kalakiha kani agi man ako ning adto lagi ta sa una sa high school wa may cellphone sa una dito probinsya. Wa may cellphone butangan yung first and foremost unya kanang naang ang katonto ang suwat nga imong pikuon nga murag heart og porma sad kasama kay ako pud nagpatudlo ko ato patudlo ko ato nga so may heart nga kanang nang ang ilang papel isud og papel sad nya porma og heart nga pagkapapel nya kingon sila dayon para mohumot-humot kuno isprayhan sad nimo di og kanang pahumot di ang babae mga kasama kabanta ka nakakuan ka na idol boy ke ang kanan ang papel sa una unya butangan diha og drawingan nimo gabuak-buak unya pahumutan isprayhan pa nimo pahumot bahalag na ngayo kas imong kauban Swito kayo ato ang mga idol ani diri sa IFM swito kayo unya mo na ang kanang na ang kuan in town so mo na diri unya so first and foremost LTO mo to regrets ilaha mga sukin tigpaminaw nga kanang na ang gikasubo kining ni ang mao nga panghitabo unya nangayo silag pasaylo ngadto mga sukin tigpaminaw sa mga hingtungdan ilabi na nga kaning niyang nahitabo diha mga sukin tigpaminaw sa publiko. Straight to the point. So mo na ang kanang first and foremost una sa tanan ni kuan pod kanang naang hilig titingali ni si Director Galario sa una kasamangki og kanang naang padala og suwat samtang nag high school pa ni sa una. So mauna ang matod pa nga mo to yung giingon ganina nga una sa tanan gusto niya nga tubagon kini sa LTO kaning nahitabo mga sukin tigpaminaw nga insidente sa pagpatuman sa ilaha lagi didto nga kanang naang pagpahigayon og pag-enforce didto so ato di ba ato ang kuanon ato ang wala hinungtaning tungod love letter yati so di adire unya matod pa nga di asan man to dapit na itong mata kuan itong mata so di adire unya matod pa the situation in which belligerent individual yielding a knife was restrained and subdued by LTO 7 field enforcement officers. Sumatod pa nga katukono ang sitwasyon mga kasama
Kadto nga mao nga sitwasyon ang kadto kunong individual katunto ang motorista. Amo igipasabot niya nga duna kunoy kutsilyo. Duna kunoy kutsilyo or kaning ni ang hunting, kutsilyo or hunting or kitchen knife, ha? So mao na nga mao kunoy nagakuan dito sa nakapatrigger tingali gitong kutsilyo sa katuntuan sa mga officer sa LTO. Nga murag kuan na ba nga murag agresibo ang katuntuan nga motorista, agresibo ni kumpronta dito tungod ya dunay kutsilyo di ay. Straight to the point. So matod pa niini nga was an unfortunate on niya turn of events mo ni. On niya the safety of both the public and our personnel remains a top priority. Straight to the point. So ang kaluwasan mo na ang importante mga basta bisan ganing sa pulis na ama na Chief PJ may nga buntag diha sa ato ang amigong pulis is mabulosan. Bisan gani sa atong kapulisan mo na nga bisag dili ta pulis kinahanglan nga ato agi diuna nato atong seguridad kasamangkit. Kana dili na malalis. Dili na malalis. Sa ato lang sa basahon na yung statement. Asa naman to? Nga matod pa ang kaluwasan sa publiko mao importante. O sa ato ang mga personnel mao gyud ang i-priority. Ang ilahang kaluwasan, gamit pa ang kaluwasan sa publiko nindot sa istorya hada. Unya matod pa, and we are committed to maintaining law and order. So matod pa nakahimo sila pag-maintain sa law and order. So katong gihimo, pinaagi to katong gihimo sa iya mga tao, hinungdan to mga sukindig paminaw or kanakahimo sila o kaning ni ang kanang law and order. Straight to the point. So mao na ang kanang na nga naman uban nakabasa man aning uban unya kani si unya kwanto ilang gihimo de kanang na ang safeties kaugalingon pero mo lagi na ang pangutana ko ato sa mga LTO giya ba tong gigabot ba to katong kutsilyo gigabot ba to katong kutsilyo gihana ba tog dunggab dito sa mga taga LTO kana pangutana na to na unya karon di ato sa basahon tiwas ni. As a result of the incident, LTO 7 has immediately suspended all law enforcement operations in Bohol Province. So, og resulta ni ini nga sa resulta sa insidente, ang LTO 7 makasama ni suspenso dayon. Ilaha dayong gisuspenso ang tanan nga mga law enforcement operation ang ilahang mga operasyon dito sa Bohol mga kasama. Straight to the point. So mao na nga ang kanang gisuspenso, mao na nga pangutana sa mga tao, ang ila ding operasyon mo gisuspenso, nagdahom ba may og katong mga personnel sa LTO mo gisuspenso? Atong klarohon nga ang naa sa unang statement, nakagahapon nga statement nga ang gisuspenso lang ang kanang tanan nga law enforcement operation. Dili ang kadtong tuang mga tao, dili kadtong mga tao labi nato nadala og kutsilyo. Maoy ilahang nga gikuan, dili to So ang kani ilahang tanang operasyon and has withdrawn the field enforcement officers from the area pending a full investigation into the matter. Straight to the point. So mao na nga human nila gisuspenso ang ilahan tanang operasyon dito sa Bohol. Ilaha usab nga gi-withdraw, gikuha ang mga tao gipabalik asa ni gibutang nila gi-withdraw. Ang tanan nga mga field katon mga tawhana. Pero asa man to gibutang nila basig ari na sa tusugbo ang gisuspenso ang ilang operasyon dahil ang mga tao gi-pull out dito sa Bohol. O niya samtang nga padayon ang ilahang himuong investigasyon. So doon na himuong investigasyon So ingon ang mga tao nga nya katunto ang mga katong mga personnel sa LTO dili dito sila suspenso usa samtang nga ipahigayon ang investigation ato so mo na ang kanang manay pangutana man is mga tao pangutana nis mga tao kay katugong hitabo kuyaw kayo kadto ba og kasamangki og bisag usa ka dugmak na lang to usa ka hansak ba kay kuan na gud gitio na usa ka hansak atop basta kay og adto to maigos liog kasamangki mura lagi baboy nga giihaw lagi pero mo na nga
kanang naa nga tuan lang ko anon maminaw ta pero kaning ni amo mo guni hatungod lagi kay do na kunoy kutsilyo murag mo ni rason pero og ma-interview na to nga si Director Galario o niya og ihasay pa-interview iya mga tao do na tay daghang mga pangutana ang publiko mangutana ang publiko ngano to ang unsa tong gahitabo okay ato nga kuan ato nga ipadayon sad mga sukin tigpaminaw onya the individual involved in the incident, padayon is currently a police custody and appropriate charges are being prepared against him. Straight to the point. Kadto kunong individual mga kasama katong tuang motorista kay ang gibutang anin niya sa subject niya nga individual na kaninda individual makasama katumang katong tuang motorista. Katong motorista kuno naa na karo gahapon naamot nakagawa sa baka ni karon o naa pa ba diya sa police station gikustodiya sa kapulisan para sa appropriate charges nga giandam bato kaniya. Straight to the point. Pero mo nay tan-awon kay kaning niya pananglitan kadto siya kun ni konfronta rato pero mo lagi na nga panggita dito sa akto god mo na kaning ato asad bana lang pero mo na kinahanglan ta nga tubagon sa LTO kani ma-interview na to mas may pa-interview sila kaysa wala pa to nahitabo unsa man di ay ang nahitabo na kay kanang naa unsa man na ni action ba to ni hana ba tong panunggab ni hana bag panunggab kay kanang naang tuaman gikustudiya man ang motorista nga maoy giaksyon nagdunggab sa LTO unya kadtong LTO nga ni aksyon og dunggab unsa man to gipaadto sa to sa gikustudiya ba pos police or wa. Straight to the point. Tuning hatagag pagtagad mga sukin tigpaminaw kay aron nga makuansad kanang naa nga at least ang LTO 7 ni aksyon naman ani noon ni pagkuan naman siyang press release so muna lagi nga buutan man ni si Director Gilario ganing Galario unya kani ubang mga tao do na giday wa giday makakuan no wa makasuhid sa kabuutan silang direktor. Kunya ato sa nga tiwason kaning isgutanan mga kasama sa LTO kaganiha sa ato ang first portion sa ato ang mga sukindig paminaw nga komentaryo ato ang gibasa ang statement apan wa to mahuman karon ato ipakita kaning ni ang kanibang nang hitabo didto unya ang uban nakakita na lagi ani pero ato ang analisaron ang nahitabo mga sukindig paminaw unya nisibo basab sa press release nga gipagawa sa LTO. Kay kaning ni murag paminaw nako murag magkapanglimbawt sa balahibo kana magtan-aw ka ni ining hitabo mga sukin tig paminaw so nagkadunagoy kutsilyo natanawa tong kuno ng video ato nang kuno ng video kay asa manggikan ning kutsilyo katonto ang usa katong gikuan ng kutsilyo dong katong usa di ba naaman to ikuan asa man to katong dunay gikuan ng kutsilyo ato na kana so na kani mo ni ang kaning ni ang ihimo pinakabog na lima ka mga LTO versus usa ka motorista tanawan ni mo na nga atuan ning hatagan og pagtagad kay kaning niya na mo ni no di kutsilyo god unya kay kanang naa di man na lalis di mo kay daghang naka video ana didto tungod lagi kay daghan tao unya adlawan mga sukin tig paminaw so daghan gud nga mga motorista sang uban diha mga standby na skilid tanawa na kani ato kuno i-play ni gamay tanawa mo ni Putang ina mo. Gara-gara ka kita kutsilyo. Putang ina mo kuno. No, so isa kato sa atong kuno tong usa. So kaning niya lima ni niya mga dagkon tao nga pwede na to nadili na to kanang ipabilangkan sa kilid dagwedong para dili mo murag mo kuan ang LTO. Kana sa picture ba kay kanang murag karo nga kanang murag dili ra mo kuan kay murag kuan man okay no kanang naa nga kaning niya na kaning niya nga morning niya karon usab so ato aning panon karo kani Gara-gara ka kita kutsilyo. kuno gara-gara oops Putang ina mo. Gara-gara ka kita kutsilyo. Tanawa ning kuan Putang ina mo. Gara-gara ka kita kutsilyo. sus gabiha ani mo na kung giingon ka ganiha nga
Katong sa mga nakakita ana. Katong sa mga sige, atulad sang kuanon, atoa lang sa nga di naman dire karon ang atoa nga sige, at least ni okay si Director Galario, okay lang, gamay lang, okay. Sige kay murag do na po importante kayo siya nga mga kuansad. Sige, okay lang og panlitan og atulad sang ingnon kasamang RV nga og do na siya mga importanteng buhaton na magpaingon lang punta niya para nga atoa nga kanang naa nga inform dire so kaning niya mao ni ang ganing niya nga 5 ka mga sakop mga sukin tigpaminaw sa kanang naa nga LTO in town no kaning niya unya dunay kutsilyo niya kaning nga kutsilyo di ay doon namin ang utana asa man kakakutsilyo magdala-dala ba din ang LTO o kutsilyo asa mo na pangutana sa uban pero atong klarohon nga duna say video nga medyo gauna pa ani nga video makasama nga kani nga kutsilyo gikuha ni sa LTO dito sa hawak sa kanabang nan sa likod sa motorista. Kay no kuan kayo in town ni kaning ni ang uban lagi nga nagtan-aw kung kanira imong tan-awon nga video makasama makaingon ka nga kanang naa nga grabe pagkakuan na pero muna ngaton sa taon asa man nagikan ang kapungot ang kalagot sa LTO. Kay kani kaluoy ba po din taon no gikuan ko sunag ka ng liog gitabangan kana laging dunay gagunit sa kamot dunay gagunit sa kanina gagunit sa kutsilyo maoy nagunit sa liog onya gipahigda diha mga sukin tigpaminaw sa ang motor onya ang usa duha ka buok man duha ning gagunit sa iyang kuan kaning naang sa onya unsa man kuan lang kanang naang okay ato lang ko ano na ron sige og gatong magpakuan si Sir Galario Director Galario okay rasad no og mo kuan sa dire mas maayo no nga kuan kay natay mga pangutana sad o kani na unsa man iyang motor kasama nga ikaw suito maka na mga motor kuan man ni siya kanang nga scooter ni nga pagkamotor scooter ni nga pagkamotor unya sunan ka na nga kamanggadag kog lawas pure buyag aning atong LTO unya kanang na ang usara kabuk ilanggi kuan ba kanang naanggi tabangan in town nya doon na ba nakamantay ka na murag mag-ihawg baboy ka sa mangki ingon anak porma giingon ana og porma ba kabantay ka ng baboy lagi kung nang giingon ka ganiha nga kanang naang baboy magkasama nga pananglitag na likod-likod sa kasal adunay tighapon diha kanang pista diha dispira sa pista mag-ihaw mo ginagbaboy kay mao manay kanang na magpista mo manay naanda na do nagi baboy diha anya ikanang baboy isalay ba na diha karon sa kanaang kanang lamisa isalay ba na sa lamisa unya dugmako na kay ngano man kinahanglan mang isalay ng baboy or kanang ihangir og ihawon ng baboy aron nga moagas ng dugo unya ang dugo adto matagak dito sa balde ingon anag porma unya kaning ni ang gagunit sa liog usa ka LTO personnel doon na po'y hunting makasama or kaning ni ang kitchen knife man tingali ni mo iyahang nga gunitan na porter bang pagkahaita suhait kaayo pero gihana ra no lala so nagkanang pagkahanaan nga og nadayunan pa ng pagkahanaan niya dako gubukton pero kaning niya murag dili niya tingali gyud kuan murag hana ra ba nga kanan hana so nagkanang paghana paghana na murag kusog kay pagka kuan pero may nalang gani kay wa gyud gi dayon og hansak liog kay og gimon tan-awon god ang punteriya sa hunting liog gyud ako nimon tan-awon ka sa mangluwi pero may nalang gani kay tanawa nya kanang naa nga sus unya karing di ang iyangan nung kanin tulo kanin tulo may gani kaning usa kay murag ni badlong ning usa ayaw na lang na ang kanin tulo niya makauban nga naas likod nagtan-aw rasad tanawa nagtan-aw ning tulo ba bantay ka na mo kiskis sa baboy ka sa mangke nga lain mo hawid sa upat ka buktiil ana unya magatang kay kiskisan naman ni audio atoy padungog ning audio ani nya tanawag unsay gisulti paminawag unsay gisulti sige atoy ko ning audio ani kani Putang ina mo. Hala putang ina mo kuno. Putang ina mo. Ako gara-gara kita ka kutsilyo. Oops. Putang
Gara-gara ka nagkakutsilyo. Oh. So kaning ningon sa putang ina mo, kaning iyang nagdala og kutsilyo insa putang ina mo. Ay gara-garahang ang dadala kay kutsilyo. Gara-gara ka nagkakutsilyo. Sus. No? Ningon siya nga kuan na diha. Oh. Putang ina mo. Gara-gara ka nagkakutsilyo. Dako ag lawas, no? Wa man gyud nakabadlong ang kaning tulosan nga nas loyo, oh. Kaning tulo ba wa gyud nakabadlong bisan kaning sa ayaw na lang nagkuan na. Na? Krabiha sa dani nila niya. Muna nga unsa man ni sila tinuod ba ni nga? Oh. Kay kani kuno sila mga ex-police. Na muna atong iklaro karon ni Director Galario kung tinuod ba ni nga kining mga tawhana ex-police ni. Kaning ni ang mga LTO personnel ex-police kuno ni. Oh. Pero balitag may ex-police sila, okay man na, kay balo naman sa balaod, nasayod sa balaod ang mga polis. Pero kaning ni nga, usa man ni, katubit taon dito Midillion sad nga na isyo, katong ni una, kaning ni kanang nanok, sunan ka nang ingon siya nga kwan, pero, dunay nang utana, kinsa man ng kutsilyo, doon na may laing video. Gawas ani nga video, dunay unang video, sa wala pa ni nila ingon ani kaning nga video ay, mo ni ang kana nagsugod. Kani. Dera. Saan eh, checkpoint eh, doon na motor gikarga di ay. Amo ni unang video. Diri pa des atbang, kaning ni akatong tawhana. Diri pa sa atbang, tutok siya. Sakay siya siyang motor, nasa sa atbang nga lane. Nasa sa atbang nga lane, ang LTO sad sa atbang. Tutok siya, anong gitutukan man sad niya, ang LTO. Nag-checkpoint ini nasa atbang nga lane ha. Tanawan nilabang na. Nilabang na wala murag dunay gi. Explicar. Tanawa. Gikuan siya sa LTO nga panlang padaplin lang sa tay. Adunay komosyon na LTO versus Nay komosyon, LTO versus civilian. Nala diyan na. Gisunan nila, nibalik. Nibalik dito sa motor, nibalik sa motor. Pagbalik sa motor, gisundan sa tulo ka mga LTO personnel. Gikapkapan sa usa ka LTO ang hawak. Dito din nakuha ang kutsilyo. Dito nakuha ang kutsilyong usa. So wala ilan ang gilayog, wala giliab na. Gisampulungan ng liog, wala na. Agoy. Adios. Putang ina mo. Gara-gara ka nagkakutsilyo. Sus. Tanawa. Gara-gara ka dito na. Dito na gibikwang mga sukin tigpaminaw rag baboy. Dito na din siya nagsugod. No! Human rights. Kasing kita human rights. Dali. Lagi guyod pag yun. Ay, uy! Muna isalikan mo kutsilyo mo. Farmers ko. Farmers? Iso? Napay usa. Farmers ko, sir. Dagan mo kutsilyo. Farmers ko, sir. Farmers ko, sir. Hindi mo rin kukutin ng kutsilyo, eh. Duha ka bok yung dala. Farmers ko, sir. Farmers. Hindi mo kakukuha ng kutsilyo to. Farmers ko, sir. Duha ka bok yung dala. Di ay, sige sir, farmers ko, sir. Tawagan ng pulis. Sir, farmers ko, sir. So nakuha ng duha ka kutsilyo. Dadala ka kuto. Wala gidala ka kuto. So na katong sumpay aning nga video katong gipost ato gahapon dong. General kato kuno mutag mao man ito sumpay. Farmers ko, sir. Lagi ka kuto. La dina giluok pag yun Mabalik yung karon. Balik yung karon. Farmers ko, sir. Wa man ta mo aksyon og sukol. Tanawa ha. Gipiog mga usara ka tawo ga piog Farmers ko, Wala sir. gidala lagi ka. Farmers ko, sir. Balik yung karon. Balik karon. Farmers ko sir kuno. Tao. Dito kutsilyo. Ay, ito
Permis ko lagi. Dali ka. Hubog. Sir, oy, kalma. Kalma lang. Mayo ring usang-usang LTO kani siya kalma. Permis! Hala, gipiyog yun oh. Kalma lang. Permis! O tanawa. Kalma lang. Permis ko, sir! Tanawa ha. Sige, kalma lang. Permis ko, sir! Oh. Kana wala na nay kuan, wala na nay kutsilyo gikuha na nila. Pero wa buhi oh. Awa. Lagi. Yung Amerikano. Okay. Duha pa yung kabok. Hilom na ba? Kalma lang. Oh. So doon na sa hunting, doon na sa kutsilyo di ay gaduha ka buok. Permis lagi. Oh, dito nakuha niya. Ordinary tao, sir! Hilom na. Oh. Kutsilyo pang buglayan, sir! Oh, nganong gadalam sa kutsilyo am sa gikan tingali. Oh, lagi! Oh. Lagi! Oh! Bladed weapon dala siya kutsilyo. Oh. Nami! Sige, ato asa nga. Okay, karon naa sa pikas linya makasama sa ang ato ang direktor sa LTO Central Visayas nga si Regional Director Glenn Galario. Usab makasama o niya bisan og ni padana ni siya o ni pagawas na ni siya og pamahayag kaghapong adlaw, pero aduna tay mga pangutana o niya aron sad nga matubag ang ubang mga pangutana sa katawhan. So naa karon live mga sukintig paminaw diya sa pikas linya nato ang LTO 7 Regional Director nga si Sir Glenn Galario. Sir Glenn Galario, maayong buntag sir. Live daron sa DYHP Arimen Cebu og sa IFM imo makauban si Radyoman Benji. Sir Glenn. Sir Benji, maayong buntag inubanan sa imong mga avid listeners, may buntag kanatong tanan. Sir, kaning niya kahibalumi nga naabot na ni sa imong buhatan kay gani ni issue man ka og statement kagahapon na imuhan ni nga kuan gahapon sir no kaning press release nga gipagawas. Yes sir, tinood ka na. Okay. So sir kanini tinuod ni sir nga kaning ni ang 5 ka mga enforcers nato nga nakita sa video mga ex-police ni sila. Yeah, some of them. Some of them. Nga mga kuan. Mga pila ka buok? Di na ko makuan kung pila pero di na ko makahatag ang exact number pero ang uban na is mga former nga police. Okay. So katunto ang nagkuha sa kutsilyo sir nga murag maoy ni action o dunggab niya sir. O sa to ex-police to or dili? I-check pa nako ang video ha kay wa pa ko kabalo kung kinsa gito ang particular nga tao. Okay. Pero ang mga former police officers to sila. Okay. Kanang nagkanus-an ni nahitabo ang operasyon sa Panglao sir Bohol. Gahapon na nahitabo ang incident mga alas 10 sa buntag kapin kun kulang. Okay. Unsay lagi pahigayon dito sir? Ay, normal na siya nga routine na siya field enforcement nato. Okay. Unya kanang naang kuan unsa may unang report nga nahibaw-an nimo ani sir? Ang katong video nakita na ko ang video and then akong gisuta ang mga panghitabo and then mo lagi na sa pagkakaron na naman tay mga legal nga lakang nga gibuhat pero ang pinaka-importante nato internal investigation so di kay ko makahata og detalye sa inyo as to what really transpired. Ang ako lang maisulti ninyo is nagpasaka na kitag sumbong sa katong maong tao Mr. Velasco dito sa prosecutor's office. Ang atong gipasaka is public disturbance o katong possession atong kaning dangerous weapon nga na kaniya kay naman tay legal basis ana sa section 32 at Republic Act 7166 kung ako na sayo. Tumoto siya ato ang gipasaka before sa office of the prosecutor. So for now mo na akong ikatag nga statement. Okay. Unsa man ko nang hitabo ato sir kanang naaman toy first video nga unsa man nag-checkpoint atong LTO niya ni duol ni siya. Unsa man ko nang hitabo gid ato sir? Based sa video ako nakita ni duol siya kalit and then ang sa among affidavit nakabutang dito nga nagsingit siya nga mga pobrera something like that ang inyong pangdakpon. So mo na nasa affidavit so mo na siya karon ang nasa affidavit so di na ko ganahan nga i-expound siya tungod kay na naman siya sa prosecutor's office para anatog chance ang prosecutor kung sa investigation. Bitaw. Pero katunto pag so pag duol niya direktor kanang niibot sa siyang kutsilyo ko no unsa ingon sa ton taga personnel sa LTO?
Based sa kaning tawag ini katong sa tawag ini kanang sa complaint affidavit mo to siya nga naalarm ang mga tao tungkol kay nagbunot. So mo na siya. So diha lang sa tataman kay ngano mag-investigation, full-blown investigation. Bitaw. So kaning niya pending investigation ni unsa man ni siya kanang unsa may gihimo nga kuan ron sa LTO, unsa man ni gi-suspend sa nato sila or wala ra? I-suspend nato ang deputation nila. So og i-pull out nato ang mga tao kay tungod sa panghitabo, i-pull out nato, i-suspend po nato ang field enforcement activities diha sa island of or province of Bohol. Okay. So kaning ni sir kanang naa nga do na bay kuan ana do na ba do na tay witness nakuha nga pagduol niya dito sa atuang nga mga personnel ni bunot gid siya kay karon sa video ato makita sa video kung kaning video full gyud ni siya murag wa man sa nibunot pagduol niya dito sa taga LTO ding nibalik na lang sa siyang motor. Ay kana nga pa nga ako di pa nako matubag kay ngano i-base na ako ang mga tubag nako karon sa katong affidavit. So maghuwad lang kita kung sa pag-abot na sa kanang preliminary investigation diha sa Office of the Prosecutor. Okay. So kaning ni karon da unsa may atuang kaning ang ilang gibuhat sa LTO nagtuo ba ka sir nga kaning gibuhat sa mga tao para dipinsar ni silang kaugalingon lang gibuhat? Based sa ilang preliminary na to nga pag-interview sa ila pero kuan pa na siya preliminary. So ang final ani kanang mag-investigation at proper by next week. Nata internal investigation. So wapat kay ba unsa ang result anang investigation na mga internal. So gid ang mahitabuan na kung nabay sanction sa amo ang part or depende ani wapay final. Bitaw. Importante ana nga nata internal investigation nga mahitabo. So pananglitan mapamatud-an nato nga sadlan ato mga tao sir unsa may posible nagi na siya consumption. It could be kung di ra kayo reprimand, suspension or termination depende na ani sa investigation nga mahitabo. So kaning ilang gibuhat sir nga kanang murag gihanaan gid niya og dunggab sir or kanang duslak sa kutsilyo dili pa ba ni siya kuan nato nga sab kanang naa nga kanang requirements para nga makuan siya ma-terminate ang usa ka Paano man na siya kanang tanawon sa nato lisod kay nga mag-jump ito conclusion kay ngano kinahanglan po nato kanang due process po. So dili lang ko ganahan nga mo comment ana nga side kay i-due process na nato after ana ako ma-assure sa inyo there will be a swift kanang action taken by the management of LTO7. So director due process lang nato okay. So director kana mga ilamin nimo og kanang nang unsam gyud mga bugat nga grounds para kanang for termination sa atuang mga tao. Mga gross misconduct, mga gross negligence, mga ana. Dagan pa ng mga namakakta, things like that or gross misconduct yun. So tanaw na to kung fall ba siya dito. So kaning niya sa man nakainom de kuno ni kaning ni ang motorista or hubog na sa man. Ang allegation sa ato ang mga sakop based dito sa kaning sa affidavit nakainom. Ang napo ko nadunggan nga nakita nabasan nga statement gikan sa Exxon atong gi-apprehend si Mr. Velasco katong former vice mayor sa social media ra pud nako nabasan nga iyang gi-admit na nakainom. So wala pa ta kahibaw. So ang fiscal ay makakuha na makatubag during investigation. Preliminary investigation. So we have yet to they have yet to investigate on this whether or not to confirm the veracity of nakainom ba or wa. So kami wala ko i-comment kung nakainom or wala. At least karon ang ikapasalig nimo sa publiko sir nga imbestigaran ninyo ni kining mo insidente. There will be a full-blown investigation and after the investigation we hear the side of the law enforcer and then we will have a swift resolution on the matter whether nabay sa or wa. Kung naisa it could be reprimand, suspension, termination depende pa ana. So kanang careful ta nga side kay ngano na may due process good ang kada isa di ta pwede nga kanabitong mo decide na tao without hearing the parties concerned. Okay. Unya sir, unsay may mga kani tinuod sir nga naa pa sa police station sa Panglao ang mga personnel ninyo? Based gahapon ako ang pagsuta kanang nag-regular filing man kita. So regular filing sa katong kaso ang nahitabuan na is i-release na siya. Okay. Ang si Mr. Velasco kay wa man siya na inquest proceedings kay
tungod ang nag-file magud ang police din ang may ang nako ang murag ang ilahang ang best option namo is regular filing rather than inquest. So nakagawas. Okay. So nabatay for sure gyapon namo ang pag-file og complaint. Okay. So nabatay mga ipahigayon nga refresher course sir sa tuwa nga mga personnel tungod ani mga panghitabo kay ton hitabos midilya niya kanisad sa Bohol. Lagi definitely magkuanta na kay para makuan sila ba ma-aware sila nga unsa day kana at least nga makuan ba kanang ang approach kay lahi mo gud ang kinaiya sa tao. Mao lagi Kadto na siguro ato lang speculate nga basin nagduda siya nga basin unsa nga hinagiban wa siya kabalo. So mo lang na siya mga retired police mo ko sila. So mo na ilang training. So tanaw na to kung unsa atong ang unsa may sakto nga balance ani mga police ba civilian or depende na ni. Maulit patagayan sa taas ini. Okay, kaning ni ang pulis, okay man niya nga atong gikuha sang kuan na LTO gikuha ang mga kani ex-pulis kay nana sila background sa balaod. Yes, nya dili na kay lagi na video nga nakita. So we will have to investigate on the matter. So kada among investigation sa internal lang na para sa administrative aspect. Ang katong pag-file na mo kaso dito sa prosecutor, ang criminal aspect na po ang hisgutan. Wala naman milabot ang criminal aspect. Dito. Kuha naman na. Kung na probable cause makita sa prosecutor, yung i-file dito sa korte. So, unsa may mga kanang precaution sa nato, sir, sa tuwa nga mga personnel, panahon nga adunay ingon ini nga mga operations? Kuha lagi, mao lagi na, constant reminder na to nga ma-careful sa lihok kay nga it could be basin ang gunawan na protection nila unya karon pag makita sa on-cam nay more lapse ba. So mo na siya ang kuan ang dilema namo karon. Pero although ang pinaka importante is natay gibuhat nga investigation para manubag if ever nga naisala or at least it's a continuous learning process para sa among pod. Okay. So nakikistorya na ba nimo si Governor Ares Aumentado sa Bohol, sir? Yes, sir. Ang ihag yung direktiba o hangin sa amo is stop sa ang kanang kuan ang operation dito among field enforcement niya. So pag istorya niya adto napoy direktiba gikan sa taas nga i-pull out sa kay napoy investigation nga pagabuhaton. So sa pagkaron i-stop na to o suspend na to ang field enforcement activity sa province of Bohol. So hantod ganus aman sir ang hantod ganus ang suspension indefinite ang kanang suspension namo. So ang pinaka importante sa amo priority is ang investigation sa panghitabo whether not administratively liable ang katong mga tao nga involved ato. So kaning ni aron sir i-pull out sila sa Bohol pero kaning mga na-involved nga 5 kabuk nakita sa video makapadayon sila operate diri sa Cebu or sa Negros or no suspended sila. Yes, ang ilang deputation. So, napagyapon sa office. Sa office. By Monday kung unsa ang kuanani, ang lakang nato ini during investigation tanaw nato kung unsay. By Monday silang. Monday na lang nato kung unsay sunod nga lakang kay amo pa nang meetingan and then next Monday na. Sige. Director Galario sir, ang mga tao nga kuan naminaw og nagtan-aw imuhan lang pagpasabot nila ini nga insidente ha. At thank you very much sa opportunity sir Sir Benji. Ang ako alang is ang kaning mga ilang kog pasaylo sa mga panghitabo tungod kay di man po nato ma-expect na 100% perfect to kita. So ang tungod sa panghitabo at least it's a learning process og kaning rest assured nga kung kinsa ang naisa adto niadto nga mga panghitabo the LTO management of LTO Region 7 will be swift in any actions necessary to deter nga di na mautro ang kana nga mga di maayo nga mga panghitabo. So at least kanini ang basig ma-refresh at sani sila sir kanang kinahanglan kay maximum tolerance importante gyud kayo kaninani nga trabaho Yes, oo. So mo lang na so far. Sige, salamat kayo. Salamat kayo, Director Glenn ha, sa imong panahon diri sa DYHP sa IFM. Thank you, sir. RMN Exclusive.
exclusive. Okay, salamat kaayo Director Glenn Galario, ang Regional Director sa LTO Central Visayas. Usab mga sukindig paminaw. So mao na ang yang ipasalig ngadtos mga tao nga ilahang imbestigaran ni. Pero muna nga kani mga naminaw, kamo na lay mo timbang-timbang sa diha sa iyahang tubag-so mga pangutana ha. Importante nga ang direktor mo pa-imbestigar siya unya kato yang gimension nga nibunot kuno kutsilyo mo na tanawon kay ang video wa magita makita nga nibunot og kutsilyo. Amo ta nagway ha kamo nga mga nagtan-aw ingna kuno ko kana mga naminaw na to karon, naminaw des radio. Anang nga nagtan-aw sa Facebook live na to karon kay na makita man na katong ni approach ang kaning ni ang si kaning Velasco may plido na kay suon man ni sa Vice Mayor Panglao. Pag approach niya didto ana tinuod mo ra siyag ni tudlo si ana unya dunay gi istorya pero dayon pagka humag istorya ni balik ra siya ang motor. Amot na ato kuno ibalik ang video dong Gerald. Ibalik kuno na to ang video kun niibot magyud siya bi kuno be. Kani. Okay niibot kuno og kuan oy. Kanay ko no be? Diyan na, kanin duha ka mga enforcer, ni dool kanang na ang naglantaw, statay, nasa atbang. Tutok statay, Kari na ko yung pagkakuanas motor. Pero layo raman. Nanigawak raman. So, saan man nanigawak o maunig ingong nibunot? Betanawon ko na to. Ni dool. Ni dool siya, yang kamot gibutang ra sa kanang normal ra. Pag dool niya, mo ra siya ni-explicar ana nanighawak. Nanighawak. Tanaw na tong nibunot pagyod, nanighawak. Adunay komosyon na LTO versus dayon ni kuan. Adunay komosyon. LTO versus civilian. So nibalik. Pila ra ka man segundos. Pila ra ka segundos dito, manabot og 1 minute wa. Ding gisundan aning mga dagkon tawo nga personel sa kuan. Den isakay sa balik siyang motor. Gunit manubila, gigakos dayon. Tana. Gigakos dayon gikapkapan sa likod. Nini nga usa ka personel sa LTO. Dayon pagkapkap sa likod, diri sa iyahang right side nga luyo, dito nakuha ang kutsilyo. Tanawa. Diyan na. Gikuha ng kutsilyo. Kailan magali? Tanawa ra. Adunay komosyon. LTO versus Tanaw, sunan ka na nga. Amoy pagkasakit sa hawak, ana, oy. Kailan magali? Ganahan baka ani. Adunay komosyon. LTO versus Sunan ka na gilabnot, nagunit sa siyang manubila, gilabnot nining usa. Kaning iyahang tuumbukton. Gilabnot unya ang usa mo ay naghawid sa iyang liog dahil gitumba dito sa motor. Tanaw na to kung tinuod ba kay si Director, in fairness ni Director Galario, wala man sa dito sa area. So kung nakakita sa video, ambot lang kay ako murag asa man napita magpatudlo ta kung asa dapita ni bunot o ni bunot magalig kutsilyo. Kay mga nagtanaw na to, mga naminaw na to, mga tinaw pa sa kay nagmata, oy. Gawas lang kung dunay laing video kung dunay laing video nga ni bunot yung tinuod, mura og kanang naa makakuanta pero munay tan-awon karon kay sunan ka na nga imuha nga gibinaboy na kasamang RV. Tanawa. Adunay komosyon. So si tatay ni adto kino dito naghawak ana. Sus grabiha ana oy. So ibutang ta lang katong tanawa. Buto ka na no? Sus. Gibuyag di anta sa siyang kauban nga LTO nga ayaw lang na. Pero wa gid siya Hala. Giguyo do sunan ka ana Mura ba gaguyo do ko sa kabakit nga humay.
na isaligan mo kutsilyo na mo. Farmers ko. Farmers? Sir. Okay, so? Oh, tanawa. Daghan Ha? ng kutsilyo. Farmers ko, sir. Hindi mo gawin mo kung marito ko. Oh, farmers ko, sir. Farmers ko, sir. Farmers. Hindi mo gawin ko ano kutsilyo to. Farmers ko, sir. Oh. Bago ng pulis. Oh, sunan ka na nga kuan kay sila. Oy. Ha, farmers lagi kuno sila. Kaning siya. Oh, tanaw. Oh, sunan ka na nga gi. Mura siya og gilak siya sa tiil sa aning usa nga enforcer. Ha? Farmers ko, sir. Gilak siya. So kaning ni doon na may kuan, pwede mo nag-itiup nila. Ni drive nga nakainom or hubog bawal. Pwede na ipatiupihon. Oh. Sus grabiha. Oh. Farmers ko, Lagi, sir. lagi ka. Farmers ko, sir. Nasagit gyud siya mayo. Farmers ko, sir. Ordinary ko, sir. Tao. Dali, dito na kutsilyo. Ay, farmers ko lagi. Oh. Lagi ka. Hubog. Dali ka. Sir. Kalma lang. Kalma. Farmers ko, sir. Kalma ba? Farmers. Kalma lang. Farmers. Kalma lang. Sagit siya. Farmers. Kalma lang, Oh. kalma lang. Nakainom din ang ligyo ni siya, oh. Kalma lang, lagi, kalma lang. Farmers ko, sir. Farmers. Dali ka. Kalma lang, kalma lang. Ah, tanawa. Sir. Kalma lang, lagi. Dagan ki mga tao, mga marites. Dugo kong mga marites. Hello na ba? Kalma lang. Farmers lagi. Farmers lagi. Ordinary tao, sir. Hello na. Tanawa, oh. Oh, kana. Muna nga itong gitanaw, ha. Gitanaw na to kung asa dapita ato ni Bunot. Hello na. Kunya, kaning na ang gihimo nila. Oo, lagi. Oh. Kung maingon ka mo di pinsas ka o galingon, kasabot ana, oy. Ano sa amin? Ha? Kasabot ta. Ningta mo di pinsas sa kaugalingon. Sa Pangaw. So mo na, nga kaning ni ay ayuhon eh. Sunan ka ni, oh. Relax na lagi. Muni nga, in fairness ni Direktor Galario, kasabot ko aning tawhana nga kuan ni siya, kanang naang maayon tao. Pero kaning iya mga sakop, Relax. maoy walay maximum tolerance. Ha? Ex-pulis man ni sila. Kasabot unta ni balaod. Dili naman ni sila, dili naman mo pulis. Member naman mo sa LTO. Na, sa naka nagi karon ato ning hatagag pagtagad ron ha, ato ning tiwason ron kay ang muraga ang gipasiatab ani di ay nga mga LTO personnel nga nibunot sa iyang kutsilyo. Nibunot kuno kutsilyo mo nang atuag yung giklaro, atuag yung tan-awon ang video mga sukintig paminaw kung tinuod bag yung nibunot. Ingna ko ninyo asa dapita ani nibunot ha. Kay at least kanang nga nibunot man kuno. Nga nagiguyod ay murag baboy. Nya nga nang kusa man ni nakainom ni asa dagoy ning inom. Ha, pananglitag nakainom, tinuod man ni nakainom, unsa may giinom ani ni kainom ba ni og tuba nga sa 20? So daghan kay nga mga reaksyon, daghan kayo nga mga comment dire sa ato nga comment section dire sa ato nga Facebook live karon. Di pagyo dire ang ato nga mga text messages mo ni nga ato ning gisaysay karon kay at least gikuhaan nato daan og side si Direktor Galario kun unsa man gyoy kanang naang gisumbong didto sa kanang nang iyahang mga tao didto niya. So masipa nga mao lagi na nga nikuan ko no. Nibunot ko no mga sukintig paminaw og kutsilyo. Nibunot og kutsilyo. Pero na may video, asa kung naa sila video kanang naang ikapakita. Pero kanang ilang basihan ra nga kani, di man to bunot. Nigunit raman to siyang hawak ng hinawak raman to. Ikaw kasamang kikita kas video? O sa mang pagbunot atong iyang kutsilyo na mas likod sa buko-buko? Ha? So mauna nga ato nga tan-awon ni og gagwan kay kaning ni makasabot nga kuan man guni ex-pulis. Katubitaw sang sa Midilien nga katubitaw na nagpa sa Midilien ex-pulis atong LTO. So karon atong giklaro nga kapila ginako to gibalik-balik nga ila bang gisuspenso ang ilang mga tao insa wa.
masabot na to nga wa nila suspensuha ang tao, ang gisuspenso ang ilarang operasyon. Straight to the point. Pero kaning gibuhat ningon ani ba? Pananglita naman na sa tuwa nga kanang og ilahang arestuhon ang tao nga kanang na ang without warrant mo na gingon nga warrantless arrest. Unya citizens arrest pwede. Makadakop ba ang kanang LTO og tao panlitan duna? Palitan ka na maingon tang warrantless arrest. Kanang nang citizens arrest. Unsa may basihan kung ang tao nakahimog krimen? Ang tao padulong mo himog krimen. Ha? Na sa revised penal code nato mga sukindig paminaw. Mismo gani mga tanod maka-aresto man og warrantless arrest. Ha? Kanang na maka-aresto ang natanod kung dunay gakuan diha bisan kinsa maka-aresto tag tao kung ang tao nakahimo og crime, nakahimo og krimen. Naka na mga tanod nato giseminar man na sa local code naka na sa to ang local government code of 1991 na usab no kanini asunan kana pananglitan og nigabot sa og kutsilyo. Ha, nigabot sa kutsilyo wa man kana gihansak din ninyo. Unya wa man mo nanawag og pulis dayon nganong kamo may kanang ato base ra na pero moingon ko tang atong basihan nato nga nigabot og kutsilyo mo itong muna nga direktor si Kebalo ko nga kanang si Direktor Galario maayo ning tao pero manghinaot nga dili po niya tapinan ang iya mga tao kun adunay sala nga nabuhat. Straight to the point. So tanawa ra gutong sa Medellin katong sa Medellin sad katong sa Medellin makasama nga nahitabo sa LTO to na involved ex-police pod ang na-involve ato daghan man ta mga pulis nga mga naminaw nga mga kana mga tarong sad pero na ganing inanin trabaho ba law enforcer ka dapat doon na kay maximum tolerance oy gawas lang gyud ka ng endanger na kay imong kinabuhi kana diha kinanglang nga panalipdan sad gyud kita priority nato ato ang safety. Pero kaning niya ingon ka nga nigabot og kutsilyo, tagai kog video, pakita ang publiko og video kung tinuod bagyod nga naay kutsilyo gigabot niya ang kutsilyo. Tinuod na nga dunay kutsilyo nakuha siyang hawak. Pero ang pangutan ang ilang tubag nga mo kuno to ningon ato kay nangisog kunog mayo og nigabot og kutsilyo. Aso mo na nga manginhaot ang ano man. Pananglitan gani og gamay imuhang pananglitan mga taxi driver gani nga di maka seatbelt pilay multa ana. Kanang sa pasahero nga di maka seatbelt 3,000 5,000. Unya kaning ato mga LTO og moy makasala dili nato tangtangon nya grabe ni nga kuano. Kaning ni amo bitan ng utana gani unsa man day grounds para termination. Kaning ni ang gihimo miskandra kuno so kaning gihimo na sa law enforcer nga kaning ni ang gihansakan unta ni kutsilyo. Gi kuan pagyod, gi bisnet pagyod nila, gi guyod pagyod. Unsa man day tawag ani dili tanan nga mga enforcer sa LTO ingon ani daghan mga tarong diha. Pero do na gid poy mga unsa kay kuan sunan kana kana mulihok intaw kay sakit guna imong buko-buko ana idara na ka. Mulihok ka gyud nga mulingkod jag tarong sao man ang giduot manuong ka. Ato kunon tan-awon kay karon sa Medellin nakahinumdum atong sa Medellin ang katusang gituki ni Attorney Rufil magkasama kato sa Medellin ba nga ilahasad nga kani LTO man gihapon ni diri sa Region 7 LTO gihapon ni nag-involve og ex-police ni kani kaning ni tanawa Mga pulis, anong kuwaon mo na? Paminaw na tong audio ani Anong kuwaon mo na? Kani tanawa. Mangaon sa ta. Wala naglain ko sir. Ayaw pa ka. Reporter ba ka? Uy, vlogger ko sir sa media. Oy, dara. Ayaw. Tanawa. Ops. Sir. Ayaw. Bisnet Sir, ayan nakatungod sir. Lala Iyan nakatungod sir. Tanawa. Ayaw sir, iyan nakatungod sir. Uy, ayaw. Muna nahitabo sa Medellin. Ayaw sir, uy. Ayaw. Ex-police man ni siya. Naputol lang na. Ayaw. Gibuyas gwardiya. Tungod na niya, sir. Ayaw, mana, beris na. Mo man ni sa dito, nahitabo sa dito. Mga pulis, anong kuwaon mo na? LTO na, anong kuwaon mo na? Silton na. Sumunir ka to dito sa kuan. Dito sa Medellin.
Oh. Sumay dagoy ning kuan na lang kana nga. Oh. May kagibuyag sa gwardya. Kana siya. Oh. Kini mo ni siya. Wato nga police station mga gala. Magay ko dili. Dili ingon papagisulto. Oh, dito man nasa kuan ha. Muni ang katong nahitabo dito sa Midilin, katong mga nakalimot ba? Katong mga nakalimot, diha muni ang katong dito sa Midilin nga nahitabo. So muna ato lang gibalik kay kaduhan naman kuno nahitabo. Kaduhan na ni mahitabo. Oh. Dara. Ayaw. Oh, sunan ka na oh. Oh. Oh, nagkuan dito. Oh, kato man ning kuan. Iya nakatungod sir. Ayaw sir. Iya nakatungod sir. Uy, ayaw. Ah. Ato nang August no, atong Agosto na. 2024 ha. Ah. Ayaw, iya nakatungod sir. Yana, naputol lang. So ato ang kuan, ato ang balikan tong kato nga ha. Ato ang kuan, ato ang balikan mga sukin tig paminaw. Katon tuang sa kuan sa na ato mga comments oh. Ha? Oh. Kanin niya sa kuan no, kanin niya. Mao sa ni dito sa Bohol, pero dili ni mao katon tuang LTO dito sa Midilin, dili ni mao kanin ni Andres Bohol. Ha? Dili ni mao lahi man ni no, mga dagko man mga tao ni. Mga dagkong tao ni. Oh, sunan ka na oh. Kanini asa man ani kamo kuno tan-aw kuno. Ato ning gibalik-balik ang video, karo makita natong tinuod bagyod nga nigabot og kutsilyo ni si Velasco. Ana diri sa Atbang oh. Tanaw ha. Oh. Diri sa Atbang tutok yo kayo mura ra pa mas kalo ni Mike Rama ra ba? Natanawa. So nakana kanin duha ka mga kuan natingala ning duha ka mga personnel sa LTO ngano tutukan man sila. Kanin labang na oh. Nilabang na siya ya kanang kuan nga pagkalabanga gyud oh. Labang na siya nya mura sag ni-explicar gyud oh. Nanighawak oh. Mura sag nasuko. Nasuko siya nanighawak. Adunay komosyon na LTO versus komosyon LTO versus civilian. May komosyon na. Gisundan siya, gisundan jo LTO. May komosyon na. Gihalog siya. Gikuha ang kutsilyo. Kailan magali? Adunay komosyon. LTO versus tanawa ra oh. Tanawa na oh. Mura sa giihaw nga murag baboy. Gadadala ko na ka ni Malaka oh. La oh. Krabiha makabunlo toy oh. Kanang pagaguyod ba inana oh, tanawa. Na LTO ka nagas gobyerno god. Tanawa. Farmers. Napay usa. To tanawa ra oh. Mga kuan naman ni sila oh. Mga buy uno ni sila pure buyag. Onya matod pa din ni Bernadette Caes ha. Base ng LTO hubog kay kanang Red Horse nga dagko di. Dire Leticia Lau matod pa niya sa tong comment sa Facebook. Ang i-pull out na director daghan ang nangasuko nga taga Bohol. Matod pa niya. Kani unta ang panghitabo ang sikasuhon sa gobyerno. Dili ang impeachment ni Vice President Sara ang way klaro matod pang Alma Opinia ha.
Sumuna ha nga kato to naman ako ang side unya. Nakita nako diri wa man. So kita open ta pananglitan kani mga personnel mo ingon ni sila nga duna sila video nga tinuod gyud nga ni kanang naa nga ni bunot mga sukindig paminaw kutsilyo na pwede lang makapakita. Pero kanilang gibuhat palitag na kutsilyo nga naon din mo ang tao. Wa man ni nisakay naman tog balik siyang motor. Nisakay na siyang motor ila pag yun nga giadto. Ila pag yun nga giapas dito og dito na nila. Ha? Sus, Ginoo ko. May gani kay naka-video. May gani kay wala nga sakto na nga. May gani kay na naka-video mga vlogger rin taga Bohol. So mauna ang kuan lang. Sige tan-awon lang nato ni unsay update ani kay Kalma! Barbers, Huser! Kalma lang. Kalma lang. Barbers, Huser! So tanaw na to sa Lunes. Tanaw na to ang saad ni Director Galario kay Lunes man kuno do na sila investigasyon ani. Tanaw na to sa Lunes og unsa may resulta ani silang investigasyon suspenso ba ni ang mga sakop sa LTO or kanang do na may batangtang ani nila. Kay kanang naa nga sakto man na nga mamili taon-taon ex-police pero ingon ani lang pod nga mga ato mapilian kani mga abusador. Mas may pay mangguan ta ani oy. Nga kanan ako ang kay palitag nani nga mo abuso nya usa o mga kanang dili sad maayo nga atuan ni nga labanan ning ingon ani pero muna sa Lunes do naman kuno investigasyon ani aton tan-awon og unsay dagan sa investigasyon mga sukindig paminaw una nga si Director Galario maayo manin tawo kay nakaagi gunig mayor kaagi guni og vice mayor so kay balo ni siya unsa gay ko sa kanang napagpanerebisyos mga tao so manghinaot nga dili nimo tapin-an director na kanina ni klaro kayo gyud ha. Okay, onya. Sige lang, ato lang i-update sad ba kasama ha sa kanang naang sunod na to nga mga Lunes kuno basig do na ni update sa Lunes ha. Basig do na ni update nala sige atuan ning ako anon. Atuan ning hatagag pagtagad onya. Kuha naman ates nakuha na nato ang kuan sa side sa LTO. Onya mo lagi na nga ingon na kunoy kuan ni bunot kuno kutsilyo niya. Ambot na bakas live video ana. Ato na lang pasalamatan sa Director Galario usab makasama nga ilayahan ning investigaran onya yaman kuno nga tinud-on gyud ni tan-awon gyud og sad-an bagyo mga enforcer di kanang manubag gyud ani kana manghinaot lang ta manghinaot ta Lunes man kuno sige ato lang kuno na sa Lunes mga sukindig paminaw. Okay, onya arita sa alain nato mga sukindig paminaw nga isgutanan sad gay kanang daaga unsa man ning kuana ning unsa man ning sa Manisa do na say ato ning hatagag pagtagad ron kay ato aning daytoy laing isgutanan ron. Unyang uban murag wa pa sila makakuan sa LTO kay ningo magkasama binsi baliki sang LTO be. Di man ta gusto nga masuko ba? Di man ta gusto nga masuko mga sukindig paminaw kay kanang naa nga mura og di ta ka ako magtan-aw atong gihimos LTO ba mo na nga niari sa tanggugma-gugma sa. So mauna ang kuan sad kanang naa nga may kanang kuan sad na nga kuan man ato ang mga kaigsuunan sad so ato ang ato ang gipaabot taron niya kanang naang si unsa may ikuan ani unta ni kuan ni Mayor Aris Umintad kanang gobernador umintado mga sukindig paminaw ang unta kanang naang mo tubag sa nato na kay unsa may ihang plano ani karon nga kaning dili na ni mausob dito sa iyahang kuan unsa man mo kuan pa siya og LTO unsa man maka-request siya og kanang naang mga member mga sukindig paminaw sa LTO nga dili ex-police
Pero kuan man hinoon kanang dili man tanan. Dili man tanan diha nga mga ex-police mga kasama sa kanang naang diha ba sa LTO ang mga abusado. Nalanggi mga pipila lang gyud. So mo na nga dili na angay itolerate oy. Dili na angay mga sukin tigpaminaw itolerate sa atoa nga na direktor no sa atoa mga sukin tigpaminaw nga kanang naang iyahang kani binuhatan sa mga tao. No kay sunan ka na mo lang na kung giingon nga na kanini nga kuan man kaayo. Ningon si direktor kaganiha nga niingon iya mga tao base sa makita sa video nga nibunot kuno og kutsilyo. Amo na nga itong gipatan-aw mga kasama kung asa man dapita diha. Asa man dapita o kung sa man ka na mga nagtanaw na to sa tuwa nga live karon nga na mga nagtanaw na to mga naminaw sa radio kung makita mo sa video doon na ba mo'y nakita bi kuno i-comment kuno kung doon na mo'y nakita nga nibunot kining ni si Velasco daw di. Kanang atong tan-awon ha pero ugwa nibunot gani unsa man to istoryaha di ay. Okay, kanang kuan po nin taon ha. Doon nagi ko naagi nag-ingon nga doon nagi mga abusado nga mga tuan taga LTO ha pero dili tanan ha. Kini si Direktor Galario kuan man kanang may maning tao. Pero mauna nga kinahanglan lagi dagway sila nga i-refresh ning atuang uban nga mga sakop sa enforcer sa LTO para nga makuan sa sila kayo. So nang kakana nga purtigon niya kuan kani. Ha? Akan ito paminaw ni sunan kani nga kuan kayo ni Asa man tong audio ni dong Dialaga. Dua ka kutsilyo gud Parmes. Lagi ka. Parmes, Jose. Ala jo karon. Ordinary ko, sir. Dali kita kutsilyo. Ay, Parmes ko lagi. Dali ka. Dalaga. Dala lagi ka. Kalma. Parmes ko, sir. Kalma ba? Parmes. Tanawa, farmers lagi siya. Kalma lang. Parmes ko, sir. Kalma lang. Kato ganun sa kunan sa kuan kay namay ningon ako nga basi katon sa pagsugod ha. Pero wa man katos pagsugod wa man ko ka. Pero di lang ta maghukom ha kay pero mo na ko naay Parmes ko, sir. kung naay laing video doon na ba CCTV diha dapita. Saba. Hilon na ba ha? Kalma lang. Pero ibutang ta lang ha, ibutang ta lang nga. Kaning nang kato biha ani So ibutang ta lang og nibunot siya gyud og kutsilyo. Unya doon na may mga pulis, doon ilagay manawag og pulis. Di ba panlitag ni kuan na og niya wa man sila. Naa ba makita bas video nga giaksyonan sila globa, giaksyonan dunggab? Na nganong wa man sila makatawag og pulis dayon. Abi kay ex-pulis sila pero di naman sila pulis. Makadakop ba sila kung kanang naanga kani sila pwede sila maka kanang naanga citizen arrest or kanang maka-aresto sila kay naman siya pun sila sa balaod pero mingon ka nga kuno sunan ka nang pagkakuan nga ilan na lang utan ning gibaklid ba ni wa na lang atubang gihanai og dunggab ana nga mura og mura atong baboy makasama nga sumoni nga kuan oy kanang naang puri alas mga taga LTO nga dili abusador ha pero kaning ni ang mga abusador nga mga nasa LTO mas may digoy ning ilisan na goy sila oy. Sumona diha ang matod pa diha nibunot og unsa man ni clear kaayo kasamang Benji ang klaro ang iyahang depensa sa iyahang mga tao matod pang Wings Disoyo ha. Onya matod pa ni Lovely Lo sa tuwang Facebook live ang taga LTO man ang nagbunot og kutsilyo sa iyahang likod. Klaro kaayo sa video kaluoy sa tigulang hubog man siguro na ilaha untang sabton kay hubog man kani ana labang ba kani tan-awon gid diri no wa may kutsilyong gilaas kani niya asa man nibunot ani be
O nanigawak ra siya. Kato usang kamot. Dunay kutsilyo to usang kamot. Dunay komosyon na LTO versus Wala sa kutsilyo. LTO versus Duha ka kamot, nakita na ha. Sa nibalik siya sa agi. Gisundan ning duha ka mga personel paspas kin sunod nisakay og motor og balik. Ang yan duha ka kamot anas monobila. Nigakos ang pulis, gihiram niya ang kilid, nakita og kutsilyo. Dili di ay si Manong mo ni bunot. Ang kaning LTO mo nakabunot sa kutsilyo. Alalala. Tangina mo. Kung gara-gara ka kita kutsilyo. Ha? Buta ka na no? Na tanawa. Gibadlong ta siya sa yang kauban. Ang uban sa duara ra. Wa ra ning uban. Gibunlot pa gyud gipahawa sa motor. Gibunlot No. Human rights. Ingon tatay, human rights. Kani kada lalala Muna isalikan mo kutsilyo mo. Farmers? Tuuya in town ani no? Farmers ko, sir. Hindi mo gawin mo kung marito kutuotin ang kutsilyo, eh. Farmers ko, sir. So nalagi sa kutsilyo, ha? Pero mo na nga dili man ni wa man to ni kuan. Palitan og pag-atol silang checkpoint. Nya nakitaan dito do na bay armas. Farmers ko, sir. Do na kutsilyo dito unta to nilagi. Ilahang gi. Pero kan ingon aning aksyon nagdungga bunya guyuron pagyod murag lain na tan-awon oy. Tanawa aton kuanon gyud kay bisag unsa man tog balik-balik ang video abot lang ha sa mga na may mga ni comment na to. Na? Kay pananglitan og naaman tay kuan. Panlitan og naatay due process. Tanawa. Farmers ko, sir. Farmers ko, sir. Uya ani nila no? Ordinary ko, sir. Ay, farmers ko lagi. Luoy tang kay farmers ko sir ko no? Kalma. Farmers ko, sir. Farmers. Kalma lang. Tiluuya gid farmers ko sir lagi na iya lagi. Nagawa kay kaluoy ana Bisan yan ang gikuha ang kutsilyo. Farmers ko, sir. Yung Amerikano. Luha pa yung kabok. Hilon na ba? Kalma lang. Farmers lagi. Ordinary tao. Kutsilyo pang buglayan, sir. Pananglitang nasakitan sila sa istorya. Palitan nagkasakitan sila sa istorya, pwede man nga mukuan. Pwede man na nila na nga iki, ha? Importante, wa nang hilabot. Atong sa amin. Sa amo. Nami 30 hektarya ni sa Panglao. Takro na 30 ka hektarya dis Panglao di ay? Relax lagi. Relax. Kalma. No, Sumunay ang gikuan sa mga tao ron nganon dili man sila suspensohon. Nangutana ang mga tao hindi man suspensohon. Ningon ang direktor ganiha nga ilarang operasyon mo suspensohon ha. Ibo pusin. Ibo pulis. Ibo pusin. Ako Carmen. Akin. Tanawa, ha? So naghigda na lang sa tatay siyang motor, god. Gahigda na lang siyang motor. Nandaog, singkahan pa, kusok yung singka.
Oh, giguyod. Sunan ka nagiguyod ingon ana, oh. Anang pagkaguyura ba? Ha? Oh. So kani daghan nga mga kay suuna na to nga ningon nga murag sa ilahang gibuhat, murag ang ngayan natin lintantangon oy. Amo na ang ilang gingos mga tao pero sige lang. Sa Lunes pohon namo ko update. Pero muna nga og ako ni Direktor Galario para dili ko maapil bagsaway, dili ko mo tinir ani mga tao ingon aning abusador oy. Ha? Oh. Oh, farmers ko no. Kay ningon man ang LTO nga nibunot kuno gyud og kutsilyo. Onya mo na nga mangutana sadta ngadto makasama sa iyahang igsuon, nga tinuod ba gyud nga unsa man nibunot ni ini? Tinuod ba nga nibunot mga sukintig paminaw og kanana ang kutsilyo or wala ba? Pero mo lagi na nga tumang gibalik-balik ang kating uban sa natong naminaw makasama, kaning uban sa nato nga naminaw ningo man sila nga kuan kanang naa nga wa kuno sila kabantay. Wa sila kabantay gyud no kanis pagsugod oh. Kani mo na mo bitok gibalik-balik nato ni kay kanang naang no tatay mo nakainom lagi tingali ni unsa? Kung nakainom ni sila di ilahang kuanon ilaha mga sukintig paminaw ko nagpinalti kay bawal man mag-drive og kanang naang hubog. Ana ra pero kanang ilana kani ay. Oh, unsa man bikono ikanang nang ibalik sa gyud kuno kanon diya pa sa motor dong kanang sa motor pa gyud siya nga unsa man dito bakas motor sa ni bunot og asa sa dapit ni bunot gyud. Na? Oh. Kay kuan man kanang naang pananglitan og makita na tong asa gyud sa ni bunot. Adili katuntuan sa kwan to pagsugod gyud ba to pagsugod sa kato kanang na ko da dinhi na mga taga LTO naras atbang siya pod nas atbang nya kaning ga video pananglitag dili putol ning video ha dili putol ning video ha di makita gyud nato dire ha kani dara tatay isog kay lantaw tatay taon nya nakatsinilas si tatay nagkatsinilas. Kanin sinilas? Bawal ba ni sinilas? Katsinilas siya. Onya, tutok siya dito sa atbang sa mga kwas LTO. Ito, padog audio, ano dong? Padog itong audio ko namin. Kani, no, kani yang nilakwan, murag, mura siya o kanang nasuko. Kani atras siya, atras. Pero asa man na nibunot diyan? Doon komosyon na LTO versus suko siya, lagot kisa din. Ay komosyon LTO versus tanawa. Pila ra ka minutos? Nibalik sa balik. Balik sa agi. Ay komosyon na. Ngay komosyon na. Pag human og istorya ni balik naman. Amat to be tanawon ko na to nga. Kan magari. Adonai komosyon. LTO versus Sus grabiha makalab ni ula. O kana ba diya dapita ba? Murag tag mangurog makita ka nakas akto murag kag mangurog ani oy tanawa ra guni. Kaning niya ba? No, kaning niya wa man ka ma. Nadala ka ni Malaka grabiha sana sunan ka na Direktor Galario magtan-aw ka ana na imo mga tao. Kaning kun ana ba ni magtan-aw ka na imuha ni mga tao ingon ani. Sus sana ka gisulindot gud farmers. Balitan kita mga naminaw ro, kamo mga naminaw. Mabuta nga inyuhan ni parinte. Nya kaning gunani gikuha na gong kutsilyo nila. Hinuon dito makakuha ka expolice lagi. Tanawa. Sunan ka na
Diyan lang ako to, diyan lang ako to. Mabalik nyo karon. Oh, balik karon. Oh, nganong giluok pa man na niya, ngawa naman ay kutsilyo. Oh. Nyawa man no kana yang usang kamot, wa man niya giaksyon sumbag. Parmes ko, Lagi, sir! diyan lang lagi ka. Parmes ko, sir! Balik nyo karon. Oh. Ordinary ko, sir! Tao! Balik nyo na kutsilyo. Ay, parmes ko lagi! Diyan lagi ka. Ha? Oh. Diyan lang ka. Hubog kuno, hubog. Kalma lang. Kalma! Parmes ko, sir! Kalma ba? Parmes! Uh-huh. Kalma lang. Parmes! Kalma lang. Kalma lang, kalma lang. Parmes ko, sir! Kalma lang lagi. Amot ng taga-Panglao, kana mga nas video. Kani mga nakasaksi ani unsa man tinuod gyud nga nibunot nibunot ni kutsilyo. Parmes ko, sir! Lagi. Ayaw, sir. Lagi. Yung Amerikana. Lagi. Duha pa yung kabok. Hilom na ba? Oh, tanawa. Ha? Porke kay LTO ka, Parmes! naakas LTO ingon anin lang po ka mo dagbal og tao amoy grabiha no. Kutsilyo pang buglayan, sir! Mm. Hilom na. Oo, lagi! Lagi! Oh, Mm. ato sa amin. Hilom na lagi. Samo. Oy. Nami 30 hektarya ni sa pag... Oh, aging na sa nami 30 hektarya. Relax lang lagi. Oh, tanawa. Parmes! Relax lang. Na, so unsa may ikasulti ninyo ana in town? Kung kamo be kanang publiko kita magbubuhis man gyud ta. Kay kita nga mga nagtanaw ani naminaw mga magbubuhis man gyud ta. Unsa may angay isilot aning ni nga kuana ha? O unsa may gusto ninyo nga buhaton sa LTO? Parmes ko lagi! Parmes! Nabot ka kalsada. Pinuda ka kutsilyo. Oh. Medyo yung tapang buglay ko na! Na matod pang Silya gupit mura man na sila panahon ni Marcos Senior. Paga na si kuan ani Marcos ani. Ako, Parmes! Ah, si Maylin Galan, way nahitabo nga bunot sir klaro kay sa video. Ah. Alisod kaayo nga klase nga tao dapat tangtangon para matagam. Oho. Ah. Aha, so din namalikas sa Maricel Bourbon oh. Pinuda ka ni Malaga. Ah. Wait. Now. Matod pa si Silya gupit tanggalon sa trabaho. Oh. Now. Manay. Ha? Og ako pa'y parinti ana kasamang Benji Risbakan na kuna sila ilaha nga pasangil ana. O kana ginikanan gyud subayon oh, operasyon. Gikan ni Ritze Gersalia. Kaning niya oh. Kani pwede ba nga maka-file og kaso ang kani si Velasco pwede. Pwede sila. Armes. Oh. Kasuhin ni dong. Parmes ko, sir! No? No, may gani kani mga tao nga nagtanaw. Kay wa pa yung mga tao nagtanaw amot lang. Basig mahinay ka ni nila ba? Ha, puti luuya in town. No, nanay banalitag hubog. Sila nalay mo sabot. Unya og dunay kutsilyo na may pulis. Mingon magay ng pulis o ibaba. Parmes ko, sir! Ha? So kaning ingon ini magdaot ni dugog sa LTO oy kun dili ni mahatagan og pagtagad. Madaot ang dungog sa LTO. Diyan lang. Oh. Na may mga tarong nato nga mga ex-police. Daghang mga tarong. Asa man din gitawag nato nag-maximum tolerance. Straight to the point. Ordinary ko, sir! Oh. Ay, Parmes ko lagi! Ang atong maximum wala man to kato makakita ka kamo mga naminaw. Naaboy maximum tolerance nga gipagawas ang ato mga taga LTO ato. Parmes ko, sir! Kalma ba? Parmes! Kalma lang. Parmes! Kalma lang. Oh. Daghan nag-ingon mga abusado na kasamang Benji oy. Parmes ko, sir! Diyan lang ka.
sunan ka na nga kuan mga Sama. una itong gikuan nga pananglitag na magan oh. Kalma lang. Oh, so kaning ni aba unsa man ni nganong nasubli man ang katuntuang sa Medellin matod pa sa LTO kaniadtong nahitabo sa Medellin nga dili na ni masubli nganong nasubli man tungod ba kay kato dili bugat ang ilahang gipakanaog nga silot niya atong maong LTO nga dito sa Medellin nahitabo nganong nausob man ni Dres Bohol tungod ba kay dili ingon ana ka kuan ang gipakanaog mga sukindig paminaw nga silot unya ka ng maximum tolerance importante kay na oy sumon na nga kaning niya manghinaot nga dili ni tapin ani Direktor Galario inoon mayo man taos Direktor Galario manghinaot ni tapinan kay kanang naa nga lisod kayo ginani on magdaghan ni pananglitan og way maka video ug way mga tawo makakita moy diskuido sumauna ang matod pa dire ni kuan na kanang naang walay maximum tolerance basta naa ka sa panerbisyo kinahanglan naa kay maximum tolerance mga salba sumatod pa ni kanang naang Madel Aliria Cortez agatan-aw gyud ko sa YouTube wala jud na nibunot angay na tanggalon na kana mga tawhana kay mga abusado hambugiro unya salba Maria Alegria Cortez kasamang benze dili na di ay license ang ilahang pangita kutsilyo na di ay matod pang kasamang Dante Ijulantes anya si Rayman na Lapastura labas ka kasamang benzi mailhan ang taga-gobyerno nagtrabaho nga abusado kay dagko og tiya ayaw sa dili sa tanan kasama nga Rayman nabas ka mura man og si Jimmy Santos na naghawid sa kutsilyo sir matod pang kasamang Baby MG sumuna nga kaning ni sir manghinaot may Direktor Gelardo maayo magkantaw nga dunay patas nga investigasyon ani nya kaningon ani nga kanang na nga dili na masubli nga dili na masubli kayo kaning ni asunan kaani na imuha mga tawo magtan-aw kaani kaning ni unsa man ni trabaho pa ba ni sa LTO ning ilang gihimo trabaho pa ba ni sa opisina nimo sa LTO kaning ilahang panghimo diha salig unta ta kay mga kanhi pulis ni sila kay balo na ni sila sa balaod kay malo na ni sila sa maximum tolerance apan sa may maximum tolerance ang kalakiha nga ihawon ka nga diriyot ka maihaw murag baboy ako na lang inyong ubos nga alagad sa kahanginan kasamang Radio Man Benji Olpos Tanghian magpasalamat sa inyo nga pagpaminaw o hantod na lang usab sa sunod higayon mayong buntag na naton tanan tatak RMN.